Human akong hitabo sa grassland. Mo sa akong mga kuyog nagtuo nga magkakami ni Jay. Kay na-witness nila ang mga nahitabo atong adlaw. Labi na si Lynn. But it's not what they think, guys. So mao to amo gihatod si Jay o Lynn sa ilaha. Silingan ra ni sila after ato ni Atomig Pardo. Kay gipasakay na mo sila Chubbs o Lupin sa tricycle para mahatod si Chubbs sa ilaha. And ako nikuyog ko ni Kaloy sa ila para mag-practice sa mga pangtukaron namo sa amo banda. Naaman siya drum set sa ila, unya na apo dito ang amplifier sa gitara ni Lupin nga later gihimong speaker sa sakyanan tanglaw gawan. Ang amplifier na hog na mag-speaker sa sakyanan. Saya nga to Gorsay, Sender El Pilingero no? Amplifier pero baraton rato nga unsa tawag ani? Baraton rato nga amplifier kung murag inana lang ba kanang medyo affordable rato. Okay rato na para malingaw pud ang mga pasahero, pasan sounds manong dito, manong driver. Kuya, na-request dia song be. Oh, katong tuan, katong katoy. Basta alright Gors. Dito ko nakahimo og song para kang Jay. But wala na ko matiwas due to lack of inspiration sa iyaha. Oh, tsada kayo no? Siyempre, oy, kung inspired kay ka mga Gors, no? Inspired kay ka, lami kay buhat og mga komposisyon. I feel you. I done that before, no? Katong ako ang title ato is Damgo. Tsada kayo na. Pero tinood na koy konsana. Panahon dito sa Bisrak. Katong nga time, nagbuhat ko komposisyon kay gusto sa mo sabay atong panahon sa mga Bisrak. Moto ni Send Me, maray na ba? Basta mawala. Alright, try to Gors. But sige rami og kuyog. Kind of nabalik tong unsa mi pag high school, magharutan, magsungog sa usat-usa, sungogon gihapon og butot, gamanikin while ihapod kong sungogon og butiti. Kinumdam mo ka to. Butiti ni mo Gorsay. Katong maot nga butiti. Tinamdaman ta no? Sa iyang story ba ni El Pilingero, gikan na tong part 1 tong sa tong maot pa nga butiti pagyod. Degon pa sa. Alright. Tayin ta. Satisfied kaayo. Kaayo ko sa status na namo ni Jay. Mga ngards. Kay na overcome jud nako ang mga kahanggawan sa akong part regarding Jay. Og nalipay pud ko sa tanan. Kuyog-kuyog, laglaag. Naagyoy times nga manglaag mi kay mag-holding hands gani mi. Pero mailang lang ko, labi na naaamong mga classmates. And natunahuna ko nga basin napanakit butas ko ba. So mao nagkontrol ko sa mga nahitabo. But kung kami rang duha, ako radyod siyang kasagdaan nga maglini sa ako She's touchy man di ayo. Isang asa na siya touchy.
good vibes ra ni si Daryl Kingero ha. Adi unsa man asa na nga touchy. Jagra. Alright, pero di sa private parts mga ngards ha. Oh, di ba? Kamuha. Touchy ra kay ito. Wow, no? Payawan lang tama kay. No? She's touchy, no? Di ba siya gunit-gunit niya? Nanay pa. Niya naikapan ka niya. Pag-ikap niya sa imo Andres, sa imong dughan. Uy, mingon siya naday kay boobs. Joke ra, gorsa. Para ta good vibes. Alright, friend, no? Muti ingon, pero dili sa private parts ko, no? Ay. Touchy pod ko sa iya habat ang iyang braso og aping ang akong biradahan. Kay mangigil man ko. Murag bagong tao nga bata ba? Di mo naglunit. Kani ba? Tambo ka ni aping no? Joke ra. Alright, asa naman to? Alright, niabot to og pila ka buwan. Ngain ato mi, mga ngarts. Gipaila-ila na jud ko niya sa iyang mga parents. Di mi uyab ha? O grabe no? Gipaila-ila no? Di pa gani uyab. Kasama ni advance. Advance tayo na. Grabe yan eh. Grabe yan. Aray, patayin ta. Di mi uyab daw ko na mga girls. Og nasuod pag yun ako iyang papa. Kay bango mo nga no? Tungod sa porn na unsam na ni PH. Mata. Unsa ni girls? PH. Tungod ko na daw sa porn. Tungod sa porn, mga ngards. Nasuod na ko iyang papa na unsa. Iyang papa hiliga ng porn. Before na tayo patayin ka dyan sa shoutout ko ni Francis Bernard Palangka Ramos ng Cebu. Sorry. Okay na, Esther. Okay na, girls. Mata patayin ta, no? Kaybaw ba na mo nga, no? Kuno nasuod ni Il Pilingero ang papa ni Jay. Kay tungod ko na sa porn, mga girls. Nasuod niya yung papa. Hiliga ng porn. Alright. Philippines. Alright. In-ani ma'am good ang nahitabo. Bagong naog sa barko iya papa. Og naa siya'y iPad. Ato. Katundak ko unya kay lagi. Wala pa kaayo sila'y alamag ato sa mga download software, apps. So, gi-invite ko sa iya papa nga muadto sa ilaha. Hastang lingawa atong adlaw. Niadto ko sa ila una. Nagduwa ni Tekken sa iya igsuon kay suod man sad nako. And then, maotos trestorya mi sa iya papa kung unsay angay ipangbutang sa iya iPad. LimeWire gamit na mo ato. Oy, karaan na sauna no? LimeWire, pero mo po na yung pinakadaghan virus, gors. Naadiya tanan. Nasa LimeWire. Naadagaya na no? Alright, patayin ta, pero get over yung papa ni JM tanaw porn niya iyang anak babae. Niya ko'y kuyog nimo. Niya ikaw pag yun mismo ang istorya, no? Supportive. Alright, patayin ta, girls. Alright. Nagsugod mig download. Hapon. Nahuman na mig gabi tungod sa kadaghan sa mga kanta ug kuan. Wala klaro ng kuan, girls. ph.com. Alright. Nga gipang download. And then ni hunghong dayon si Tito sa ako anak siya. Pwede ta ka-download og porn diha dong. Anak pud ko nga. Tito. Naa
gani tanan diri mao to sila Jay og iya igsuon gipagawas sa kwarto o gibantayan ni Tito ang pultahan aron di makakita sila Jay o iya igsuon sa amo mga illegal nga gipangkalakal. Nag good vibes ang duwa nag-download og porn. Naunsa supportive kay Papang Jay no? Alright, girls. Get over porn ay, di, nato na ikaila, no? Mostly laki mo, tanaw gina na, no? Di ba? Di lang kay laki na, sige, bae gani, hilig kaya na, naunsa. Bae, ay, kusot kay tanaw na, PH. Di, kita tanan, dili na tayo tanan. Pero mostly, ginastaw na, tanan, pero ang konta na, namgin ang butang, naunsa. Alright, patayin to, girls. Pero lagi na kuryoso sila Jay kung unsay among gipang buhat sa sulod ni nilili bitaw na si Jay unya perting tan-aw na mo ni Tito sa video ni Maria Osawa. Maria Osawa pagid girls. Biyag fighting spirit Tito. Joke ra gud sa guys ha. Alright, po na. Perting tan-aw na mo ni Tito ko na sa video ni Maria Osawa. Ana bitaw na si Jay. Hoy, unsa man na inyong gitan-aw? Nasyak mi unya nagtinan-away mi ni Tito sa usap-usa. Mga 5 seconds dito. Unya iya dayon gibugaw si Jay pagawas. Unya iya gikasab-an anak si Tito. Ayaw mogsud lagi. Kita mo na ami kanta gipang download. Ana. Pindot ta kanta oy. Lain matugtingog ang inigtingog aton. Ang lyrics sa to usa ra ka buok. Puro sa Good vibes, good vibes ta. Alright, try the girls. Ayaw magsulod lagi. Muna yung sa Papa ni Jay, magsulod lagi. Kita mo na may kanta ipang download. Anak po si Jay kanta kaha. Nalain lagi to. Ako nakitandad. Anak po si Tito nga. Imo amigo ate. Ay, gitudloan ko ani. Bad influence kayo. Tapos sa manginlan. Tapos sa manginlan ba? Buguyas Papa Jay no? Tapos sa manginlan pa nun kaya Sinder no? El Pilingero. Pertipod na ko nga. At sana Preta Girls. Pertipod na ko nga kahibulong nga nagkatawa. Lawgawa ato adlaw gyud lagi. Haskang man lang gyud. Og mao to butang dayon sa iPad. Alas 11 na ko naabot sa amoa. Tungod ato. Pagkaugma ato, klase man pag-abot ni Jay. Ikatawan ko maayo. Kay napalpak daw ang gipang download. Unya, gipatawag bitaw kog balik ni Tito. Kay wala daw masud sa iPad. Mao di ay kay wala nako mapaagi sa iTunes. Unya mao po di ay magpa-download na sa di ay siya daghan porn. Daghan na bitaw ato mga ngards. Anday ko ito puro Maria Osawa. Te joke ra girls ha. Good vibes ra ta. Alright. Padayon ta girls. Lawgaw kaayo amo pagkasuod sa. Ano sa inyo? Unya, gipabalik na pod ko ni Tito sa ilaha. Kay gihagad kog tagay. Kamira duha. Lalain na ihagad. Basta
Sun mahimo ka marasawa ni Sinderan. Di joke lang advice ra. Alright, mato na. Yaga na siya tagay mga girls. Sila ran duha. Nag-inom sa balay. Hubugan lagi ni Tito mga ngarts kay siya may grabe kaayog na inom. Unya, ang gipainom sa ako kay San Lights, 2 ka botilya. Naadayon gisulti si Tito nako. Kanang istorya nga tinubog lang god anak siya. Dong, usapang lalaki sa lalaki. Lamaw na ni guys. Di ba dahil tayo? Mama naman, alright. Moto na ingin sa dong, usapang lalaki sa lalaki. Kung makauyab gani si ate ba, gusto na ko ikaw iya-uyab ha? Bang, shot fired. For 3 by Tito ka na, oy, matod pang L, pilingero. O niya akong reaction kay nasyak, kinasigaras mata mga guys. Tapos nisakay na lang pod ko tubag nga sige Tito. Ano sa man mo gusto manguyab ko? Itubag pod siya, gusto na nako nga karon na. Sabihan no, ipanghatag man Tito ya anak. Biliban ako ni Papa na. Good vibes kayo. Matagay pa ni mo. Kuya pong tanaw po. Alright, tara girls. Pisik-pisik pa. Laway. Gusto na ko apo. Iya dayon gitawag si Jay. O gipatapad mi niyag lingkod. Unya sige nagisgot nga gusto na daw siya apo. Ay nani gini girls. Basta magkatuguang na no. Kita mo agi kita ni mga panahon mga moabot tani nga time. No nga ka na mura mangita na tag-apo. Marinan na ba no? Tinood oy. Tinood diba? Alright trying ta girls. Akwarda bitaw ato mga ngarts kay unya si Jay. Sige face palm nga nagkatawa. Unya ako siya gignan nga sabton lang nato kay hubog. Sakay lang ta sa iyang ipang sultigod. Ito lingaw na kaayo. Kay si Jay nisakay na. Unsa man nga sakay girls. Jakra good vibes ang tani mo Sindera. Nisakay na daw. Nisakay ba? Nisakay sa ilang mga kabuang ba? Nisakay ba? As far as I remember, mauni ang convo. Matod pang Jay, dahil gusto kong kasal una, bago apo. Ayaw kabalaka ako'y gasto, ikaw dong sugot ra ka ana, pisik-pisik pang laway. Nga ako, nasigar ang mata na siya, krakor. Ningon ni Tito nga, tubag ba? Tubag ako. Matod pang Jay, sugot ra na siya dad. Basta mubudlat na iya mata, meaning ana, approve na siya. Ningon si Tito mao ba, gaan ta mo voucher? Asa nga voucher? Sa voucher? Asa nga voucher? Kuhaan ka ng maka-discount ni mo ato sila hotel. Then joke right? Good vibes Sindera. Good panamati karon ha. Good vibes ra. Joke. You know that joke go. Basta ba? Alright. Try the girls. Ningon si Jay face palm yapon with matching agik-ik. Nga ako si Garamata with matching sulti sa ako kaugalingon. G, katong G nga iyang kuan jud, katabi tong G nga gahi. Tabangi ko diri. Ngay nagtabang. Alright. Mao to nang hidayon ko, mauli na ako. Kay gabi na kaayo. Ana dayon Tito. Di ko gusto og binuang dong ha.
Di ko gusto nga imo ni siya pailakon ha. Di sad ko gusto pirmi jiw-jiw ha. Jiw-jiw. Boom, what the F ko no? Jiw-jiw ka na. Kuya, mamahubog na yan. Ko ano, papa ni Jay. Alright, ingon po ako nga pinasigag akong sa mata. Sulti na sa ako kagalingon, medyo na kulbaan, patay. Kadaghan raba ni siya maghilak tungod na ko. Suswa pagyud ko. Katilaw ani imo anak pito. Unya usapanahan naman kaha kag apo. Ngano di man pwede jiw-jiw. Kamao yan. Sakto sa no? Di ba kay ginano kag apo? Og daghan pa. Hinubog nga gipangyawit si Tito ato mga ngards. Kaya sa jud, kaya sa fighting spirit ay ka-intense naman lang jud Tito. Isa kang dakilang nilalang. Alright, but I made up my mind na ato. Nakapili na ko sa babae nga ako yung gusto. Okay ba si Jay, ana? Ako giistoryahan si G sa nahitabo ato adlaw. Kansawan bitaw ko niya. Anak siya. It's an opportunity na sa imong atubangan. Di pagyud ka. Isa kang dakilang hunghang. pero kanino para na ko lang no kaning sitaw gani gites kaning part ni siya sa test no kung unsay katatag para kang G ato sa iya imo ang feelings niya ba di ba kay syempre kay kang G man god nagbuwag gud mo nakigbuwag og kaniya so meaning to say what if kung basta basta di ba mo ni matod pa niya nga if ever nga kung imo tong gisuyan na nagkakamugyod di na mangilabot siguro si G ani nga time di ba kay sa iya pong pagtuo guro ato ibuwagan gud siya nimo gor sinder di ba maray na ba so di na siya mag-expect nga if dili yun ka mo magkadayo dili ka mo balik niya maray na basta mawala na siya alright para ito goras anak dayon ko bahala naghunghang basta ikaw gihapon ang nanag-iya ning dughan. Bawi siya na mga girls na. Bisan sa kasakit nga nahiaguman ikaw lang gihapon kabobo kantahan ni palihog Boss Cyril. Boss Lyric. Abi, ipakanta naman sa kuaning kabobo. Ikaw lang gihapon. Dene, abi. Sige, ato ni Eric kantahon, no? Ato ni kantahon, pero sige, kantahon tani para sa to sender. Kay request man niya dire, naaman dire. Pero, inani, manang kunti. Okay ra ni mo sender. Pero wapa tanaw man, girls. Mo na iyang giingon daan, ikaw lang gyapon bay kabobo, kantahan ni palihog ko no. Di ba? Pagkantahon ko na sa kuha. Sama ni nalay itong tingog. Sige, okay ra ni mo sinder na nilang. Okay, sige, kantahan na to na. After sa story no, di ba? Wala man naman story na unsay, di ba? Alright, friend of course. Ano nasad siyang wala ko dira. Okay? Rapod ko mutira kang Jay. Rabiyag fighting sila. Diretsahan wala. Okay ra ko na. Babi okay ra niya gor. Sa dito okay tinod. Ay, may nga na siya. Okay ra ko. Pero tinod na di na okay.
Mo gina ako nga sabtan sa babae. Reverse psychology ba, di ba? Yun, sige, ana siya nga anad na sa ana siya nga anya ningon ko na si Jay nga wala ko dira okay ra pod nako. Okay ra pod ko, mutira kang Jay, di ba? Di ba? Pero reverse psychology na kung imo nang buhaton Gors, Sinder, El Pilingiro, Gigi ka. Maray na ba, di ba? Alright, padayon Tagors. And I was like, sipa gyud bayhana, labi na og dugon. So, Gors, agi kita tanan, no? Katong mga nagyod nakakuyab ka sa una. Ana, ang gina, Gors, no? Basta, kuan ba? Basta sitaw gana. Red tide gani nila gani. Wag yun. Lisod kay sabton. So, imuhang buhaton na ni. Layo po kayo. Para palitan ni mo pagkaon. Mura gini. Tambal sa kuan na, no? Ngano ka, no? Mo red tide. Ngano ka, no? Tagaan mo chocolate baron. Palitan mo teddy bear. So, you know that. Before that. Medya ka. Good vibes, Tagors. Padayon, Tagors. Ingon lagi siya nga sipa gyud bayhana. Labi ng dugon. Sus na lang gyud. Pero nangatawa ra pod ning duha sa amo call. Kakilig gyud una-unaon ang nakaraan. Oy, ayaw na Gorsinder kay kiligon gyud ta sa atong pas, no? Nga atong mga nindot nga mga pangitabo ba, no? Samot nagkamuranduhan na mo sa mangit-ngit nga dapit nga nagsistorya mo. Ayaw ko nang ngit-ngit nga na ay kanang sandigan na na mahigdaan. Lain na lagars! Kanang nindot iti ba nga kanang tupad ni mo siya ng gabi-unan sa istorya mo, nag-reminis mo sa inyo ang sabana. Kaya na ba? Di ba? Heart-talk ba? Di ba? Sakto ba? Sakto, di ba? Mas nindot mo na paminaw niya na mo sa kanang dapit sa dagat, makita niya mga buwan, kita mo ang alon sa dagat. Di, sulti rin ka nga. Ignon din mo nga, kaputon ko ang buwan, ihatag ko ni mo ang moon. Maray na ba? Ikaw ragira ko awa, nilain pa na unsa. Diba? Alright? Alright, padayon Tagors. Matod pala nga giniya, kakilig ko noon naon ang nakaraan, oy. Kurog ako eggs gyud. Ay, diba? Hasta lang. Dili ra gyud inig pangihi na to kakilig ko na. Hasta nga to ang eggs. Alright, padayon Tagors. So, mauna to mga ngarts. Ang mga ngarts. Night times nga muadto ko ilang Jay. Kay manglaag kuyog iyang igagaw nga Japanese adtog Ayala or SM. Muramig uyab gyud ato mga ngards ay. Pero walay malisya because we both know kung kinsa gyud ang ako kung kinsa mo adto ko ilang lin muhapit pod ko sa ilaha or sa balay sa iya igagaw kay mag PlayStation 3 minduha magduwa ko na sila Tekken or Naruto. Then muadto pod siya magistorya mi sa mga kaagi niya. Mao di ay nga nagbuwag silang JE kay Violet di ay siya. Unya i-force jud siya si Jay nga makig-sex sa iya maski di pareti si Jay. Mo day, di sakto, good choice po to kang Jay kay, diba? Pero kung gusto, maraming paraan musugot yun na. So di gani, bisa pa nag-unsa na kagaki diya, bisa pag-unsa ka kuan mo ingoro na, diya ra gid na taman, diya ra gid ka agtang ra ka. Try na ba, diba? Agtang ra ka, kisar ka agtang, diri lang ka kundi dire skilay. Try na, joke ra, good vibes sa mga girl.
Kwento, JE is her first BF, mga ngards. Ug tungod sa... Asa naman ni... Oy, nawa! Alright, tara. Ug tungod sa karakter ni JE, nga nganong nakigbuwag siya, kay hapit daw kuno siya, girate. Hala! Kuya, oh God! Naun sa taon ni Gorsay. This was pass naman, oh. Pero kuyaw ni siya, girls. Don't do that. Oh, chat, okay. Pero bitaw, no? Mo dito, no? Matod pan JE. Nga nganong nakigbuwag siya, kay hapit daw kuno siya, girate ni JE. And I was like, nga, buang nga naman lang yun ni JE. Wa di ay niya gamiti og pinagbabawal na teknik. Bitaw, no? Igamita ng mga teknik-teknik ba, no? Mga kiliting pa ba? Pansay, basta ba? Kiliting pang pa, basta. Basta mga nagagod, basta teknik pa, no? Ako nagamitig, tinatagong teknik, nganong i-force pa man ang taon, og ako sad ato mura kog nasakitan pod pagkaibaw. Nako due sa akong concern sa well-being ni Jay. Pinaaman sa jud ni issue si Jay sa among class, mga ngards, naamang good ni siya'y attitude pod. Mao nga uban sa among mga classmates kay di ganahan sa iya. And ako pod, sige sad kog advice sa iya kung unsay angay buhaton, kay maski ako naagyod ko'y saway sa iya kung mutukar, but she's nice kung maayo iyang mood. And as a close friend sa iya, ha, gusto nako magbilin og something nga di niya makalimtan sa ako, Bili pang SPG, ha. By the way, diri sa tataman na reader lyric, to be continued sa chapter, no? Next chapter, sa next episode. Daghang salamat, God bless ni mo, Gors El Pilingero. Mo to istorya ni El Pilingero, the chapter 5 mo day agreement. Alright. Pero ipakanta niya, no? Kantahon ta na iyang request, mga Gors. Ay, nato to kantahon na to. Kanta challenge nga kuan katong sa to. Sa to ay katong kang abi na aba ni siya ay kuan ni. Nyara, ako sa i-search nga si tawagan ni. Si tawagan ni. Adyan sa moto story ni El Pilingero, no? The chapter 5 sa sumpay sa iyahang main title nga block. Ang title ni is agreement. Pagpagan to, Gors!